Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, ninigtungura karon amo na sa kamang pagadapiton sa usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang iyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo nga unta na kamo sa kabasko galagsik sa inyong mga panglawas sa hinungdan nga magamit nato sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban sa mga basang referensya nga kung kini gigamit pinagi sa pagtulod ni Master Del Caramo sa pagpamaton nga dili ginasupak ang Biblia. O ninigtura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon ang mga dapit diin sa inyong pagsunod labi na sa PBCM compound. Kumusta kanining tanan? O ninigtura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Tolobreco nga kauban kaninyo karon. O ganya pa ang kauban nga ebangelista. Kamusta kaninyo mga kaigalaan o kaigsunan? Kini usab si Brother Romy Rama. Kamus katambayayon karon sa pagatod kaninyo sa kamaturan. O karon magpaila pa ang uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Macarayo katambayayong nining higayon na karon sa paghatod sa mga kamaturan nga kaninyo ug nining higayon na ikauban pa ang usa ka ministro. Kumusta o may pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga inyong kauban ining tumura. O duha ka oras kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog. Nini karon nga sibiyahan sa RP Index Kio Teleregio Cagayan City. Alas 12 ngadto sa alas 2 ang tagnas kahaponon ng tagadlang Domingo. Makita usab ninyo kami mga kaigsunan sa Parasat Cable TV sa TV5. O live streaming usab kita mga kaigsunan, makita ninyo kami sa Facebook. O ang inyo lang pagabuhato likiin lang RP Index Kio mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Yun ang masudong kami nga nag-programa ninyo mga musibihan. O sa YouTube usab makita gyapon kita mga kaigsunan ang inyong gyapon pagabuhaton RP Index Kio mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Yun ang masudong ang mga programa sa PBCM. Mabati usab dinhi ining sibiyahan ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa Radyo Bandira, Iligan City, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi ining sibiyahan sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi ining sibiyahan sa RMN DXPR Pagadian City, alauna ngadto sa alauna media ang tagnas kapunon matagal na Domingo. Mabati usab dinhi ining sibiyahan sa RMN DXDR Dipolog, alas 12 ngadto sa alauna ang tagnas kapunon matagal na Domingo. Mabati usab dinhi ining sibiyahan sa DXMM FM Calamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas sa kabuntagon matagal na Domingo. Mabati usab din ining sibiyahan sa DYLE sa Cebu City, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagnas kautuhon matagadlang Domingo. Mabati usab din ining sibiyahan sa DYHR Shine Radio FM, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matagadlang Domingo. Mabati usab din ining sibiyahan sa B Radio 105.5 Waikurat FM, Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabihon matagal ng Domingo. Dati usab din ining sibiyahan sa Cabusis Radio, formerly Power Radio sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabihon matag adlawng Domingo.
Mabati usab din hinining sibihan sa Power Radio sa Valencia City, Bukidnon. Alas 3:30 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon makagadlong Domingo. O mabati usab din hinining sibihan sa DXRA 100.9 FM Radyo Natin sa Manolo Portage, Bukidnon, matag adlong Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. O ang among mga panimbayan, mga kaigsunan, labi na sa mga kaigsunan nga na karon sa United States of America, from Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amaquiton Hermias family, nila ni Brother Miguel Hermias, Brother Juanito Hermias Jr., Sister Julaila Hermias Barton or Harrison, o si Brother Aligriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister Reverlilita Hermias Barton, o si Brother Nicodimos Brother Nicky Hermias. May magpatalingog kaninyo mga kaigsunan nga naa sa United States of America. Unya ang atong igsoon pod nga naa sa Saudi Arabia, Brother Charlie Gabaya Cartagena nagapatalingog po siya via Facebook o YouTube. O niadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O ang mga pagpahibalo na ito, Reverendo, sa mga kaigsunan, piling taliabot karon nga pagsaulog sa adlaw na taon, anniversary sa atong magtutudlo, birthday anniversary, December 29. Din kining pagsaulog na to, si Master Nini mo nagpaigayon nga gitawag kini ganing konferensya basta giawag ang tanan sa pagtambong nini karon December 29 o dili lang kay sa December 29 kay doon nakita tulo ka pagpaigayon sa selebrasyon sulod sa usa ka tuig. Unang-una ang March 10 in honor of Princess Angel Liberty, unya ang August 19 ang spiritual birthday sa itong magtutudlo o karon kini December 29 nga palabuton. Basta gihawat ang tanan sa pagtambong yan. Karon sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Salo. Sa atong pagtuon karon mga mahal namong tigpaminaw, bahin kini sa pagbantay sa kasuguan. Ato nang napamatud-an nga dili tinuod nga walay pagbantay namo sa kasuguan. Pero tungod sa katarungan nga ang dili lugar pagbantay sa adlaw nga igpapahoy namo mo'y nakapahimo nga dili tinuod, mao man gani nga giluwatan kana ni Mitchell Bendilio nga nanukan sa Dipolog sa programa niya sa DXDR alas 7 ngadto sa alas 8 sa adlaw Domingo sa kagabion, kay nga ato po diha alas 12 man ngadto sa alauna. Ang mga pagpamatusab nga atong madungog sa mga pagsibya sa SDA Seventh-day Adventist, kining daghan sila nga katarungan nga gipangbuhian nga og dili ta nagbantay sa kasuguan, nahimutang dautan nila. Mao na nga among gipamatud-an nga may mga sita silang gipanggamit, daghan man eh. Gipangbuhian ang ato naman nga natubag tong mga pamahayag diyan na. Kay ang mga pagpamatuod nga basihan namo. Kay ang Biblia God sa pag-abot na sa Espiritu Santo, ang tanan nga gisulti ni Kristo, ang Espiritu Santo mo'y magpahinomdom niya na. Basahon ko sa ang 1:14-25 hangtod sa 26 nagingon. Kining mga butanga, gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo. Apan ang malalaban, ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan igapadala sa amhan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang o magapahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang og magapahinomdom sa tanan nga gisulti bahin kang Kristo. So ang balido karon nga mosulti kay may gipanghawiran man sila, may tungod sa adlaw nga igpapahulay, ato nang natubag ang uban,
Kini na usab ang ilang panghawiran. Pero ang tumong sa matag usa nga kung sila mao ang katawhan ni Kristo, ang ipahayag lang yun diha niya na si Apostol Pablo mohatag og pagpabangon ni atong mga nakatulog, gi-address ngadto sa mga patay. Og ang ilang bulaton sa pagpapamata para hatagan sila o buhatan sa pagpamata pinagi sa kahayag sa atong Ginoong Kristo. Hay nang priba niya na Brad Rome sumala sa Biblia nga sama ni Apostol Pablo nga nagpapamata siya ni atong mga katawhan nga wala makamata sa tinuod, pero ang ilang gigamit para ipamata mao ang kahayag gikan sa atong Ginoong Kristo. O ato lang pagkabasahon Reverend kini kasulat sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 13 o paingon sa 14 nagaingon dinhi. Apan ang tanang mga butang nga ginapadayag pinaagi sa kahayag kana sila makita kay ang tanang makita kahayag man. Tungod niini ginaingon pagmata ikaw nga nagakatulog o bumangon ka gikan sa mga patay o paghahayagan ikaw ni Kristo. Nakita nato sa pagpamatod ni Apostol Pablo nga ang tanang mga butang nga gipadayag pinaagi sa kahayag, ang kahayag ra gyud mo'y magpadayag sa tanang mga butang pinaagi lang sa kahayag. Kana sila makita kay ang tanang makita kahayag man ug di ay nato makita ang katarungan. Istoryahon lang, unya lipat-lipaton lang ta og kami ba'y naglipat og sila ba ay dili kana kahayag kay dili man makita. Pero sa mga alagad sa Dios sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga gikuhaan natong ehemplo, ingon si Apostol Pablo tungod dinhi ginaingon, pagmata ikaw nga nagakatulog ug bumangon kagikan sa mga patay ug pagahayagan ikaw ni Kristo. Katong ipagkamata kadto mang nakatulog, ipabangon sila gikan sa mga patay. Dili kini sila literal nga patay kay naghatag man gani og pahamangno si Apostol Pablo, malalaki man o babae, kon ang usa ka babae nga nagpatuyang siyang kaugal tawgon na sa Biblia og patay pero di na patay nga literal. At usang kuhaan og priba Brad Macarayo nga naghisgot og ehemplo nga babaeng balo nga nagpatuyang pero ang pasabot ni Apostol Pablo gitawag na silang patay. Sumala sa Biblia nga ang nakapapatay kanila tungod sa ilang binuhatan nga dili maayo. Busa para paghatag og priba nga kining pamatahon ni Apostol Pablo nga nagakatulog, ipabangon sila gikan sa mga patay kay adun paghahatagan sila o paghahayagan sila ni Kristo. Doon na ipahayag nila paghahayagan ikaw ni Kristo, ingon ni Apostol Pablo, busa bumangon kagikan sa mga patay nga kana buhi ang ipasabot niya na Brad Macarayo. Nakuha tag pahayag ni apostol nga si Pablo ni ana tungod kay siya may nagsulat sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 13-14. So tan-awon po nato diri ang gipahayag po ni Pablo diri sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 6. Apan ang babaeng balo nga mapatuyangon sa kaugalingon patay na bisan samtang buhi pa siya. Ang babaeng balo gani nga nagpatuyang sa iyang kaugalingon, matud pa ni Pablo patay bisan buhi pa siya sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Di klaro nga ang nagpatuyang sa kaugalingon patay na bisan samtang buhi pa siya. Por iso, nga katong mga naa sa pagpahayag ni Apostol Pablo, bunga, pagmata ikaw nga nakatulog, buwangon kagikan sa mga patay, buhi na paghahayagan ikaw gikan kang Kristo. Nganong giingon na sila patay, asa na sila nabutang? Kanang mga patay, naa na sila sa gitawag o katilingban sa mga minatay. Gitawag na sila og nangasalaag sa pagsabot. Ay nang priba niya na Brad Rini, sumala sa Biblia. Niya Reverend, sumala din sa Proverbio, Kapitulo 21, versikulo 16 ang gingon, ang tao nga nagasagsagikan sa dalan sa pagsabot, magapahulay sa katilingban sa mga minatay. Di klaro.
nga ang tao di ay nga nagasagsaag gikan sa dalan sa pagsabot, magapahulay sa katilingban sa mga minatay. Lugar ang ilang pagpahulay na sila sa katilingban, pero kanang maong katilingbana sa mga minatay na. Kung basahon nato na sa English King James Version, Brad Ronnie, iyon sana pagpayag kining 21:16 sa Proverbio. Okay, basahan na to sa English King James Version, Reverend, ang 21:16 sa proverbio nga giingon sa Cebuano nga ang tao nga nagkasagsagikan sa dalan sa pagsabot magapahulay sa katilingban sa mga minatay. Diri sa English giingon na kini dinhi sa pagpahayag nga atong mabasa, mga minahal nga tigpaminaw, sa pagpahayag sa Biblia, the man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead. So kining giingon nga katilingban sa mga minatay nga diin diha magapahulay ang mga tao nga nagkasagsagikan sa dalan sa pagsabot, giingon na kanawag congregation of the dead. Gitawag di na sila sa kongregasyon sa mga patay. Pero buhi na sila nga naa diha niya na. Nasaag lang na sila sa pagsabot. Boy, no? Kung ang adlaw ipapawlay padayon, unya nag-ingon mi nga dili padayon, di nasalaag mi ang mga ministro sa dalan sa pagsabot. Mo nag-ingon nga naami nagapahulay sa katilingban sa mga patay or sa English pa, congregation of the dead. Mubasa ko, mga mahalamong tigpaminaw og katumbas sa kongregasyon unsa ni. Dili naman sa Biblia nga gitawag, kung English ni, gitawag ni og New World Translation, pero Cebuano man, bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Dinhi sa Mateo, Kapitulo 16 o versikulo 18, akong pagabasahon. Ingon nini ang atong matagad, mga kahigalaan, nga nagsunod dining programa sa PBCM, mga lagitong lamdag sa kinabuhi. Ingon nini ang nakasulat, ingon nini ang pagkasulti, kung kini nakasulat man. 16:18 sa gitawag og Mateo, inyong patalingmangan. Dugang pa, ako magaingon kanimo, ikaw si Pedro, ug sa ibabaw nining dakong bato, pagatukuron ko ang akong kongregasyon, ug ang mga gangaan sadis, dili makabuntog nini. Sa atong nabasa, nagsulti si Kristo, diya kang Pedro nga, ikaw si Pedro. Mag-ingon ako kanimo, nga ikaw si Pedro. Ug sa ibabaw niining dakong bato, pagatukuron ko ang akong kongregasyon. Tanawon na to. Sa SDE Bible, Brad, makarayo kining Biblia nga pag abli nimo sa cover na ay gitawag 70 Adventist Holy Bible. Pero sa Cebuano, Brad, makarayo. Kining ibasa nato sa Biblia nga ang bagong hubad sa balaang kasulatan nga giingon sa Mateo 16:18 nga kongregasyon. Giyon sana na pagkasulti na. Kanang giingon diha nga pagatukuron ang kongregasyon sa ibabaw sa dakong bato. Ang kongregasyon na gipasabot gitawag na diri sa SD Bible og iglesia. Diri atong pagabasahon matod pa diri, ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Busa sa dihalang takutob ang gisusita unsa ang kongregasyon nga gitukod ibabaw sa dakong bato diha sa bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan, iya sa Jehovah's Witnesses sa New World Translation. Ang atong nabasa ang kongregasyon mao ang iglesia nga gitukod diha sa ibabaw sa bato. Sa English na, I will build my church. Tato pa. Kini di ang nangasaag sa pagsabot, magapahulay sa katilingban sa mga minatay, kanang gitawag og katilingban, kongregasyon diyan na, or church, or iglesia. Iglesia lagi ang tawag, pero kay dili man tinud nga iglesia, naa sila sa iglesia sa mga patay. Karon, kung
paghisgot tag iglesia sa mga patay, mailhan kay nasaag sa pagsabot. Ang uban pod nga nanambot gani nga si Kristo daw kung nagtukod mag-iglesia, gitukod kuno ang iglesia diha kang Pedro, Bradrone, kay sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, may gitawag sila og primary stone og secondary stone. Ang secondary stone mao si Apostol Pedro nga makita daw nga pangulo diya sa iglesia. Ang primary stone mao si Kristo ang pangulo nga dili na lugar makita. Pag-ingon nga tukuron ko ang akong iglesia diya sa maong bato, si Pedro diya kuno daw gitukod ang maong iglesia so sihon sa nato. Tungod kay ang ngalan daw nga Pedro kung hubaron daw na maora man kuno na ang bato. Kay kana mabasa man daw sa Juan 1:42 ato sang basahon. Nagingon diri. Og yang gidala siya ngadto kang Hesus og si Hesus misud-ong kaniya og mingon, ikaw di ay si Simon, ang anak ni Juan. Pagkatawgon ikaw nga Sipas, nga sa ato pa Pedro. Kung imong basahon ang Biblia, mga mahal namong tigpaminaw, may nakasulat diri nga pag-ingog Sipas, kini si Simon, anak ni Juan, tawgon ni siya Sipas, may litra nga nakasulat diya nga Sipas nga number 1. Unya, in close parenthesis nga sa ato pa, Pedro number 2. Kung tanaw ni mo ni sa footnote ang number 1, kana di ay gitawag og Sipas, gikan kana sa pinulungan nga sa ato pa bato, pinulungan na nga Aramaika. Ang kahulugan din sa Sipas, bato. Unya kung sa ato pa giingog Pedro, ang footnote sa Pedro nga may marka o number nga 2, giingon gikan sa pulong nga sa ato pa bato sa pinulungan nga Grigo. Kini di Pedro, Grigo din na nga pinulungan. Ang buti pasabot niya na bato na kay nagtukod man si Kristo og iglesia sa ibabaw sa bato, ang bato nga ibabaw din gikatukod ang iglesia, mao daw si Pedro, mga mahal lamong tigpaminaw. Pero may mga libro kitang gipangawiran ba doon nga ang kasulatan ikumparar gyud sa ubang kasulatan kay ug di makumparar, di man nato makit-an og mahibalan og unsay gipasabot. Tinuod ka na, Reverend, o ang libro nga naguluhan kining hangdalan paingon kang Kristo sa English para Steps to Christ, basahon kini sa mga Seventh Adventist Church, amo po ning gidawat nga prinsipyo nila kay husto man pod. Nang sa pahina o page 123 giingon nga scriptures must be compared with scriptures. Sa ato pa ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan. So, prinsipyo na nila, amo pong gidawat kay mawang puhusto, prinsipyo po na sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Nakaroon, kung pagtanding man sa kasulatan mo, ning giingon ni mo, Bradrone, ang dalan paingon kang Kristo. Balikan talang pagbasa, ipaibabaw ko sa imong gibasa, Bradrone, ang tod asa matapos ang puntulay atong pagkahunungan dayon. Sa pahina 123 nagingon, dili gid kita makabaton og kaalam kung walay masingkamutong pag-atiman og maalampuong pagtuon. Ang ubang mga bahin sa kasulatan masayon nga hisabtan. Apan adunay uban nga ang kahulugan dili masabot. Kung makausa lamang basa, matod pa nining basaw ni Ellen Gulwait nga dili gyud daw ta makabaton og kaalam kung walay masingkamutong pag-atiman og maalampuong pagtuon. Kinahanglan magampo day og ang ubang mga bahin gani isa kasulatan masayon daw kuno hisabtan. Apan adunay uban nga ang kahulugan dili masabot kung makausa lamang basaha busa katuding imong gingon pa doon ang kasulatan. Kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan.
kinahanglan nga adunay minatngunong pagpangita og mainampuong pagpalandong. Kinahanglan day pod nga kung mag-ampo brado ni, kinahanglan gyud nga naapoy maminatngunong pagpangita og mainampuong pagpalandong. Nganuman, ang pagtuon nga ingon niini dako gayud ang kaayuhan nga makuha. Ingon nga ang magmimina makasusi sa mga ugat-ugat sa bililhong metal nga natago sa yuta, magamausab siya kadto nga sa mainantuson nagasusi sa pulong sa Dios, ingon nga bahanding natago ang hikit ang nga kamaturan nga dakog bili nga natabunan sa mga mata sa walay pagbantay nga mangingita. Kung wa day kuno ka magbantay ka nga mangita, natabunan daw ni sa imong mga mata, pero kini kung imong hikitaan, kini nga kamaturan, dako, kini daw bili. Matud pa sa atong nabasa kay ingon man kuno sa bililhong metal nga natago sa yuta, magamausab siya nagkadto nga sa mainantusod nagasusi sa pulong sa Dios, ingon nga bahanding natago ang hikit ang mga kamaturan. Busa gikinanglan ding maminatngunong pagpangita og mainampuong pung pagpamalandong pinagi sa pagtandi sa kasulatan. Karon, pagbasa nato sa King James Version o sa Seventh-day Adventist Holy Bible sa Cebuano, giingon man ng Matthew 16:18 nga, og sultihan ko sa ikaw, nga ikaw mo si Pedro, og sa ibabaw ni ining maong bato, og sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Pero sa New World Translation, kasi Pedro na babato, di pod sayop tuod og pusto pod lugar kung pananglitag, gitukod ang iglesia diya kang Pedro. Ay di mauna nga ang una daw papa sa Iglesia Katolika Romana mao daw si Pedro. Kay maoy gitugyanan ni Pedro, maoy gitugyanan si Pedro o ang nagtugyan si Kristo nga diya gikatukod ang iglesia daw karon. Kaysa atong nakita ang iglesia, gitukod man diya sa dakong bato. Sa New World Translation, ang bag-ong hubad sa gitawag og bag-ong hubad sa Biblia nga gitawag og bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan. Sa Biblia sa mga Jehovah's Witnesses, giingon magdakong bato. Pagsusiyo na to ang dakong bato ba para mapamatud-an nga si Pedro di ay na diha gitukod ang iglesia. Tinuod ka brado ni nga ang dakong bato di dito gikatukod ang iglesia, si Pedro ng dakong bato brado ni. Nasay pa na, Reverend. O saron sa dili pag magkakaingon sila nga kita Tumo-tumo ta. Si Pedro mo atong pahayag ni Reverend kung siya ba mao'y gisgutan nga dakong bato nga din diha gitukod ang iglesia. Unya kini kay si Pedro man pabor pag yun nila brado ni kay dili man kita mao ang hulad lugar ni ini nga Biblia nga imong pagabasahon. Tinuod ka na kay ang Biblia nga kung pagabasahon din kining gitawag maayong balita Biblia kung Biblia ang Katoliko. Adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales unya gitambayayungan kini sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Karon brado ni kung kanang Biblia ha dili day kita mo nagtambayay yung uban sa Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Sa unsang paagi nga kapamatud-an nimo nga gitambayungan kini sa kanang imong basahon nga Biblia sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Okay red, atong basahon ang pasiuna ni ining maong hulad sa Biblia aron atong masusi nga ang nagtambayayong niini sa paghulad o sa mga mahimo kining maong hulad ang mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Nining maong pasiuna sa maong Biblia mga kaigsunan basahon ko dinhi. Gingon sa Setyembre 22, 1973 gilusad sa Philippine Bible Society ang maayong balita alang kanimo
usa ka bagkong hubad sa bagkong kasabutan alang sa tanan nga naggamit sa binisaya nga sinugbuanon. Kining hubara bunga sa 5 ka tuig. 5 years. Tawag gid ha, 5 ka tuig sa hiniusa nga pagbinuligay Sa mga- PBCM? Dili sa mga protestante o mga katoliko diya sa tinuuray nga buhat sa ekumenismo. So, matinaw rin sa atong paggingon nga kining manghulad ang nagtambayayong niini, wati labot mga PBCM kundi ang mga protestante o katoliko nga gitawag mga scholar sa Biblia. Na karon basahon ko mga kaigsunan nga nasaypan nining pagtulunan nga nag-ingon nga ang iglesia daw dito gikatukod kang Pedro. Unya gibasa sa New World Translation kay dakong bato man ang gisgutan nga diha gikatukod ang iglesia. Sa Biblia gipamatud-an mismo si apostol nga si Pedro mga kaigsunan nga ang dakong bato dili siya kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Lisod na pagkaina nga kung nahimong papa sa atong pagtulunan, supako nato si papa. Mao gid na. Na alangan kung gisupak nato si papa, adto na lang tang mama. Mama, na kay mo may ilang gihimo nga unang papa na lisod pog supakon nga magpadayon mo sa pag-ingon nga diha nagikatukod kang Pedro. Dakong bato man ang gisgutan nga gitukod ang iglesia. Basahon ko na ang prueba nga dili si Pedro ang gisgutan dakong bato nga din diha gitukod ang iglesia. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 8 ang akong pagbasahon. Gingon. Panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisilikway sa mga tao apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo din mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimot nga mga halad ngadto sa Dios pinagi kang Hesukristo. Kaya ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion. Ug ang musalig kaniya nitong gisgutan nga bililhong bato dili gayod mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang niadtong wala mutuo ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday na matud-an nga mao diay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon. Kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tao. Ang dakong bato nga makapapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan karon mao gisgutan din sa pagpahayag. Sabi na lang basahon Reverend ang bersikulo ano ibi man taman sa 8, deklaro na sa 8. Mga kaigsunan sa kapitulo 2 sa unang Pedro nagisgot din na matod pa ni Pedro. Laing bahin sa kasulatan nagingot kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tao sa Kristo ang ipasabot dinhi. Kay wala man ni dawata sa mga magtutukod kining bato nga gipamutang dito sa Sion. Gipili kini gitawag kini bililhong bato unsa hulagway ni Pablo niining maong bililhong ni Pedro. Ni Pedro niining bililhong bato. Giingon niya, kining mao gisgutan na ang dakong bato nga makapapukan kanila. Busa kinanglan gid ay tuuhan ning dakong bato nga si Kristo kung musulti mga malamong tigpaminaw. Pero ang dakong bato nga gingon sa Iglesia Katolika nga ang bato nga gisgutan sa Mateo 16:18 ka diya gitukod ni Kristo ang Iglesia ni Pedro kay di nasaypan. Kana palang daan mga mahal namong tigpaminawan na. Napakyas na ang mga pagpamatuod sa baruganan. Kay dakong bato man, ila manghulad ni nga Biblia. Unya ang dakong bato ang nagsugilon si Pedro. Dili man siya, mingon, ang dakong bato ako. Ay di kung siya na, adi dito gitukod ni Kristo diha kang Pedro ang maong iglesia. Nakaron. Pero ang atong punto nga gisgutan mga malamong tigpaminaw nga doon na de iglesia nga gitawag og Congregation of the Dead naa diha ang mga tao nga nasaag sa pagsabot busag gikinahanglan di ay sila nga pamathon
pagahayagan sila ni Apostol Pablo pa, bangon gikan sa mapatay. Ikaw nga nagakatulog og pagahayagan ikaw ni Kristo. Ang kang Kristo nga gipamulong mao'y atong tuhan. Unya, nining atong panahon karon sa ato nang nabasa, ang Espiritu Santo mo'y magapahinumdom sa tanan nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaron, ngano nga atong susihon nga doon na ba na iglesia sa mga patay? Kung dili kang Kristo na, unya, imong ipaangko na nga kang Kristo, unya, managsulti mo, mga sayop na mo diha, di na iglesia na sa mga patay kay gidescribe ya ni Apostol Pablo nga giingon ba na nga buhi nga iglesia. Di kung buhi nga iglesia, hay na Brad Macarayo nga gitawag og buhi nga giingog haligi sa kamaturan. Ang buhi nga iglesia naba sa Biblia, gipamatud-an ni Apostol Pablo. Kana mo'y atong susihon nga nagpamatuod ba si Apostol Pablo nga ang iglesia mao ginaang haligi sa kamatuoran, di pag-ingog buhi, pag-ingog patay, dili tinuod tong gisgutan diya nga patay di sa ato pa ang buhi mo'y atong pagitaon sumala sa nakasulat sumala sa Biblia. Atong basahon diri sa unang Timoteo kapitulo 3 ang atong pagabasahon bersikulo 15. Giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia, kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamatuoran. O kini ang prueba nga ang iglesia gitawag og iglesia sa buhi nga Dios og panalipod og haligi pagyod sa kamatuoran sa nabasa sa Biblia. Na nakita nato nga ang iglesia gitawag o sa English church gitawag og congregation bedon unya nagisgutan congregation of the dead ato pa iglesia sa mga patay. Kay di man tinod kay ang iglesia diri gitawag magbuhi. Iglesia di kung buhi manultig tinuod dili patay nga katarungan. Yang pangutana kay nagtudlo maning 70 Adventist adlaw nga igpapolay. Unahon ta sa ang ilang baruganan sa pagka 70 Adventist berdone. Kung pasultiyon nato si Bendilyo nga nakig-argyo o gawas pa sa gisulti sa iyang programa bradone bisan sa ilang mga libro o basahon. Kinibang Iglesia Adventista del Sétimo Día, si Kristo ba ang nagtukod nini? Ang tubag niya na, dili. Kaya ang ilang libro nga naguluhan, Seventh-day Adventist Believe, sa page 224, nagpamatuod nga ang Seventh-day Adventist Church ang magtutukod, usa sa magtutukod, mauna si Eileen Goldwhite. O niya sa babagid mismo sa pastor nga si Mitchell Bendilio, Reverend, iyag yung nikawas gid siyang baba nga ang nagmugna o nagtukod sa Ngalan. ngalan nga iglesia itawag og Adventista del Sétimo Día kon Seventh-day Adventist Church, si Mrs. White gid niya na mo'y nagtukod or nagmugna. Atong ibabati Reverend ang tingog sa pastor sa Sabadista nga iyang gipamatudan, iya man ganin gisaway kay doon naman lagi po Seventh-day Adventist Church kay may buak gi kanila pero gitawag lang og Seventh-day Adventist Reform Movement. So iyang gisaway kay nagpatawag sa Sabadista na bada kuno mahibalo nga ang Sabadista or Seventh-day Adventist Church ang nagtukod si Mrs. White. Okay, sila naman lagi pud ang gitawag og kamatuoran nangangkon man lugar ba doon samantala naibalo si Mitchell Bendilio nga nasiak man day nagikan kanila. Niya atong ibabati ang tingog sa pastor sa Sabadista, Mitchell Bendilio. Ano kanila mga kaigsoon na nagawa na din nag-angkon na Seventh-day Adventist Board. Nitubag sa atong nga challenge na atong ipangutanan ni atong naging Domingo na ilang basahon
sa libro ni Mrs. White na ang matuod na Seventh-day Adventist kasi sila na original kantar kasi sila magsinabog sa ako na tinuod. Ang tubag, tulibagbag. Mga hindi nakagibaking debate, kaya ka ba lumutubag? Ang tubag, ang magmao na ang tinukod ni Kristo din ay ito tinuod kilaway General Conference, magsuroy. Na ano mang niabot ka ditong Kristo? Na ang imong gidala-dala Seventh-day Adventist man na nag-antong ka ikaw tinuod. Lagay ka kabalo na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist nasugdan na maungalan ang nagbugna na yun ang ngalan na sila ni Mrs. White. O di, naklaro mga malang mong tigpaminaw nga wala day ka may balo. Nga ang sinugdanan, iningalan nga Seventh-day Adventist, gisugdana ni Ellen Goldwet pag ingog sinugdanan. Si Kristo ba ang sinugdanan, mga mahal namong tigpaminaw? Dili na. Kung dili na to nasusihon. Pero kung sila, kamo nga PBCM, sinugdanan bas Kristo, nawa, agyod taon may magiging anak. Kaya ang sinugdanan nga nung na PBCM, ang nagtukod si Master, mo nang wala maglimbong. Baya naman, at ipamatod kang Kristo ning pagtulunan, pero di ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist, si Ellen Goldwet, siya founder, di man si Kristo. Ang problema diya, magtukod na po diya pagtulunan atong ipaangkon kang Kristo. Kita mo na, ang original o sinugdan niya na, kay kanagon nga, kanang sinugdan, mauro man ang origin. Naman tayo Merriam-Webster Dictionary, bradone. Unahon, takuno ng kanang pag-ingog, sinugdan, ang English na begin or beginning. Unya, dayon ato pong kwaon ang kining gitawag og origin. Og magkalahi ba ang origin og begin or beginning? Okay, unahon taning begin, Reverend? Beginning. Or beginning. Yeah. Sa Merriam-Webster Dictionary, kining beginning, hindi yung kinig, the point at which something begins. A starting point. Sinugdanan, klaro kayo. A starting point. Mo naghatag nga definition sa beginning. So sinugdanan, starting point or begin or beginning. Dayon, ang atong sa itong lain nga word atong kuhaan na po og definition, Original. origin or original. Bisag asa lang Sa Merriam-Webster Dictionary dinig ingon sa noun ang giingon nga origin or original. Sa arita sa synonyms giklaro na gyud ni dire na dinhi ang first or premier or pioneer. Pag magisgot tag pioneering, nag-una na sila. Origin, first. So, sinugdan, nag-una. Mao gina ang gipasabot. Nakita mo na, primero, first, sinugdan. Di nakita na to, nakaroon. Tinood ba po nga kanangalan Adventista, gikan ba na ni Kristo o sa ilang pag tuki-tuki sa Biblia, Brad Bacarayo? Kanang sila gimutugan. Kung sila gi atong patuganon, bisan pa ang sinulat ni Mrs. White, nagpamatuod yun nga, kana gyud ang Seventh-day Adventist kung Adventista, dili ginagi ka ni Kristo kay sila ra gyud mo ay nag-discover diya sa kasulatan. Na gikuha dahil ko na diya sa kasulatan, sa ila ra nang pagtuon. Kanangalan. Kanangalan nga Adventista. Ya ato pagong basahon ni ilang kwan. Kay si Bendelio, amko naman. Nga dili na kang Kristo, kay nga naman, sugod sa Mrs. White man. Pero malipat yan kang Kristo yapon Pero kung imong lang taon ang kongregasyon ug ang iglesia, si Kristo ginagsugod kay siya bay nagsulti, babaw ninda kong bato. Pagatukuron ko akong kongregasyon. Sa King James, sa SD Bible po, mabasa, pagatukuron ko ang akong iglesia sa ibabaw nining bato. Ang bato, dakong bato. Si Kristo ra gyapon. Si Kristo ay nagsugod. Na dire, kisay nagsugod ani mga Adventista ra pod. Asa gikuha des kasulatan? Nagsulti ba si Kristo? Wala. Sila ray nag-discovery ani. Sa giya sa pagtuon sa Biblia, eskwela sa sabatika sa mga hamtong, gula niya itong Enyero o Hunyo niya itong 2018. Diri ta mabasa sa pahina 148. Giingon sa pagpahayag diri. Gani, makatarunganon ang pag-ingon nga ang ato ngalan, sa mga Adventista man nga mga Adventista napagamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina, labaw kay sa bisan unsa nga lahi niini. Sa ato kay labaw pa yon. Busa,
ang mga pagtulunan sa Adventista lugar nga atong gikuha nana gikan sa Biblia, wala gitigna nga ang pagtulunan gikuha gisulti ni Kristo nga gikuha nga naa gilista sa Biblia, wala. Sila kuno'y nagkuha kuno gikan sa Biblia. Unsa kuno nagikuha lagi Biblia? Maoy nakapahimo kanato nga Adventista kinsa maoy nagkuha dili si Kristo, dili ang mga apostoles, kundi ang mga Adventista ra pod gihapon. Munay nakapahimo nila nga nagpatawag silang Adventista. Di gitugan ganina ni Mitchell Bendilio, ang sinugdanan na kabalo ba ka ng sinugdanan sa Seventh-day Adventist kanang Adventist si Mrs. White Sila nagsugod, ang Adventist, ang Seventh-day Adventist nagsugod na ni Mrs. White, sila nagsugod na tanawa ra dili gid kang Kristo. na karon di pag-ingon mo ng Iglesia Adventista, pero katong iglesia ba nga gitukod ni Kristo, Brother Rene, tawgon ba tong Iglesia Adventista, Brother Rene? Dili gihapon tungod kay sa Biblia wala mabasa nga ang gitukod ni Kristo si Seventh-day Adventist, kundi iglesia ni Kristo na siya. Sumala din ni sa nakasulat sa Roma Kapitulo 16 versikulo 16 ang gingon sumala sa pagpahayag sa balang kasulatan ang gingon pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan ng halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Di Iglesia ni Kristo dili Iglesia Adventista del Sétimo Día. Nganong dili man na mao mao. Tungod kay mamao lang na kung imo nang alisdan nga si Kristo, imbalido na kay basa na nato ang mga basahon nila o migawas na sa ilang baba nila ni Mitchell Bernilio nga si Ellen Goldwhite ang nagtukod sa Sabadista niya na kumo Iglesia ni Kristo, na may Iglesia ni Kristo nito nga bisag asa kung kadto sa Amerika mo to nga si Kristo Dios kini Iglesia ni Kristong milutaw sa Pilipinas, kini sa Pilipinas sa mga basahon o referensya Brad Macarayo. Kinsa gyud ang nagtukod sa iglesia nga mga libro nga gibasa nato dili kasupak sa pagbutang-butang nato kundi kana mao lamang ang nabasa, mao la po'y atong gitugan. Kay nga to amang god giingon kuno na may mga basahon nga mga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kung mabasa tag referensya, naghisgot man gid ang Biblia og iglesia gitukod ni Kristo, ni iglesia ang Kristo magyud ang tawag ana. Unahon sa nato ang Seventh-day Adventist, unya gikuha ko nila matud pasgiya sa pagtuon sa Biblia, gikuha kuno nila na dias kasulatan kuno ng Adventista, pero bisag unsaon nato basa-basa Biblia wa gyud di basa ang word Adventista nga mao gingalan pula sa ilang simbahan. Gyud nga gisugdan ni Mrs. White na niya po iglesia nga gitawag og iglesia ni Kristo ngalan nga naa gito ang iglesia ni Kristo diya sa Biblia. Pero kung atong susihon ang iglesia nga may sinugdanan aning iglesia nga niya sa atong kapanahonan karon dili mo gawas kay ang mga referensya nagtug-an man. Unahon ako pagbasa ang kining Philippine History by Gregory Obside ug Sonia Obside page 23 giingon the iglesia ni Kristo founded by Felix Y. Manalo in 1914 by Felix Y. Manalo. Sa atong nabasa is a Philippine evangelical sect with members both in a country and abroad. Sa ato pang Iglesia ni Cristo gitukod ni Felix Manalo ni adtong tuig 1914 usa ka Pilipinhon nga pagsangyaw kan sa mga membro sulod o gawa sa nasod. Busa gitukod man kuno dili man si Kristo mo'y nagtukod na base sa Philippine History sa gibasa nga libro si Felix Y. Manalo man mo ang founder na dili man si Kristo. Dugang pa sa Filipino Religious Psychology Edited by Leonardo N. Mercado page 128 giingon the Iglesia ni Cristo according to records was founded in Manila in November 13 by Felix Y. Manalo. Sa ato pa gitukod na ni Felix Manalo ni adtong tuig Nobyembre 13, 1913 sa atong nabasa nga nakasulat sa referensya nga atong gibasa. Mudagan din sa 1914. Karon.
mo na nga atong gisusi mga mahal namong tigpaminaw kay nagisgot lagi masaag taganis pagsabot na gitaan ng iglesia ha nakaron dinhi kita naklaro na nga diha pa lang sa pangalan sa Seventh Adventist di na tinuod na mo na nga nag-ingon Rabanis Mitchell Bendilio nga inutil ko no nga Espiritu Santo ang gitudlo nato nga pagpaila kay sa katuman ng lugar Brad Makarayo, Brad Ronnie, di man kalikayan nga ang tao ang mga nituo mawali na ang dili mo to magsigir ginagsupak inutil daw. Kung ingnon man natong inutil unya sila mo di inutil na sila ra pinagtug-an nga dili kang Kristo na unsa pa may langanan sa mga tao ana nga di man din na kang Kristo di buhat na lang na nila gumikan kay ilang tudlo o ginatudlo ni Ellen Goldwhite kay siya may founder nga ang pagbantay sa adlaw ipapulay bililhon usa sa mga sitas nga ilang gikuha niya na sumala sa Biblia hain ang usa sa mga sitas nga ilang gikuha Brad Rome sumala sa Biblia nga pagbantay sa adlaw ipapahulay hain. Dinhi referin atong pagbasahon sa nakasulat sa Marcos sa iyang kapitulo 2 bersikulo 27 nag-ingon dinhi. Ug siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tawo. Dili ang tawo alang sa adlaw nga igpapahulay. Busa mo ni ang dinhinata mga mahal namong tigpaminaw ato nang giklaro kay ang tuhan ra ba nato ang mopahayag umuhatag kahayag nato si Kristo. Si Kristo ka sa badista mga malamong tigpaminaw ug sila o nagbantay sa lang ipapulay sila ipasultiyon. Oo. Pero kung si Kristo sa badista di mo pit pud unta ang ilang pagtulunan si Kristo nagtukod kanigawa sila gumikan kang Kristo. Kini ang ilang gikuha nga mo ilang isa-isa ba mo ilang ipasigarbo o barahan nga ang importante nga magbantay gyud kasuguan kay sa Marcos 2:27 kay moingon bitaw sila dinhi magprograma nga ang kanang tinuod may atong isulti na daw be kay naa man lagi diri di nakasulti sila na tinuod na tinuod pero ang problema ang pagsabot pag-apply ana tinuod ba muna kay osisahon kay ni opos man yana di kami nabutang karon nga angay ming pamathon kay nakatulog kay wa day may makasabot kung sila mga makasabot kami di pod may obligasyon sa pagpamata nila niat tinuod man nga gingon mo ni ilang gikuhaan og pamugat Brad Macario Brad Rome Brad Rene, Brad Rone. Og siya mingon kanila, si Kristo man, ang adlaw nga ipapulay, gibuhat alang sa tao. Nakita mo na, mo di conclusion. Ang adlaw nga ipapulay, gibuhat man di alang sa tao. Di, kinanglan yun ang magbantay, pero wa sila kabantay, nga gi-reverse na ni Kristo sa iyang panahon, giingon na, og siya mingon kanila, ang adlaw nga ipapulay, gibuhat alang sa tao. Pero ingon ni Kristo, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Sa iya ng prinsipyo, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Pero sa sinugdan, o sabihin kanila, ang adlaw nga ipapulay, gibuhat alang sa tao na tinuod man na kung hisgutan na to, sawa pa mutunga ang atong Ginoong Kristo. Gibuhat gina para, gibuhat na sa Dios para sa tao nga kanang adlaw ipapulay, pagapabantayan ka na. Unsay priba, Brad Rene, nga ang adlaw ay papolay. Gibuhat gina sa Dios para sa tao sa sinugdanan. Unsay priba, Brad Rene? Anya, Reverend, sumala din sa Exodo, Kapitulo 20, versikulo 8 ngadto sa 11 ang gingon, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unong kadlaw magbuhat ka, ug buhaton mo ang tanan nga imong bulaton, apan ang adlaw nga ikapito, mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugon nga lalaki,
bisan ang imong sulugon nga babae, bisan ang imong kayupan, bisan ang imong dumuluong nga nasa sulod sa imong pultahan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Yuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Yuba ang adlaw nga papulay ug gibalaan niya kini. Oh, mo din ni ilang gamiton mga mahal namong tigpaminaw. Nga bugat daw ang adlaw ay papulay, kay kung magtrabaho ka, sa unom ka adlaw gihatag ang buluhaton nga mo trabaho ka. Pero ang adlaw nga igpapulay, dili ka magtrabaho niya na. Bisan ang imong mga anak nga lalaki, imong anak nga babae, bisan katong imong mga sulugon, ug doon na kay sulugon nga lalaki, ug sulugon nga babae. Bisan katong mga dumuluong gani nga naa, nagpasilog nimo, kay kana mga sulugon ng lugar to. Bisan ang imong mga kahiyupan. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og siya mipahulay. Gipanalangin niyo ba ang adlaw nga igpapalay o gibalaan niya kini? Kay ang original gani kuno nga nagpahulay nini ang Dios kay iyan ning gibalaan o gipanalanginan niya kini. Namo ni ang sinugdanan na unya kay gipanalanginan man hain ang priba nga ang Dios sa sinugdan, siya ang nagpahulay nini Brad Rome sumala sa Biblia. Dinhi Reverend atong pagabasahon sa nakasulat sa Henesis sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 nagingon dinhi. Ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Oh. Di ang Dios nagpahulay nini unya gipanalanginan niya ni una ang Diyos ni Paulay, dayon gihatag niya sa tao. Muni mga mahal namong tigpaminaw, katubang gibasa na to, ang Marcos 2:27 nga nihunong nga di sila, naingon, ang adlaw nga igpapahulay, muni ilang gibarugan, di bugat po tuod, og sila mo-explain tungod kay ikating-kating man lugar. Ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tao na daw be pag-abot na ni Kristo. Ang dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Mo ning atong gitris up karon agig pagpamugat kwaon ta sa ang ilang pagpamugat sa mga 70 Adventist busa bitaw nga daghang nagsabadista kay og maka-explicar sila unya wa po kay kalibutan. Mingon man din nga kita mo na Brad. Unom kaadlaw magbatag bulaton. Bisan unsang bulaton pero ang adlaw nga ikapito dili ka magbuhat yana. Kinahanglan mo pahulay ka ikaw ug ang imong mga anak. May lalaki ka mang anak o babae, pahulay sila. May mga sulugon ka mang lalaki o babae, pahulay sila. May mga dumuluong man nga anak kanimo, papahulay sila. May mga mananap man, wadya ang mga mananap kay nakaapil og pahulay. O kitaon mo. Unya mingon diyan, gipanalanginan ni sa Dios. Unya ang original nini nga nagpanalangin ang Dios og ang Dios una maoy mipahulay. Dayon gihatag niya sa tao, unya di ka mapahulay ana. Dayon mopamugat din nga ang gipanalanginan sa Dios di nagikuno na usbon. Mo nang makabalik na punta nining rason na Brad Makarayo. Kay ang tumong nila nga dili usbon para ipakita lugar nga ang adlaw nga igpapahulay padayon. Kay ang adlaw nga igpapahulay gipanalanginan man. Di kay gipanalanginan may makausab kuno sa sa gipanalanginan sa Dios. Wala kuno. Wali nila ang Numeros 23:20.
agig pagpamatuod nga dili mi nagbutang-butang mo ni gipamatuod ni kuan Mitchell Bendilio bisan pa sa Kauban nila. kauban ato lang ipabati dili nga ato silang gisakit kung ipabati berdone. Tinuod kina. Kay kung sila nagsulti niya masakit na Oo. sila ani na ba man isulti nimo na nga masakit man ka. Kung dili ang ato gi-review lang nato nga mao gyud di ay ning pag-establisan nila sa ilang katarungan. Okay. Ato ipabati sa gikayunan ni Moribere nga dili man ta personal nga giatake ang nagpahayag dinhi sa kinitig pamaba sa Batista. Ang doktrina man kay nag-claim man gud ni sila mga kaigsunan nga sila ang tinuod nga katawan sa Dios. So niya nigamit lagi og pagpuriba aging suporta para sa adlong ipapahulay nga gipanalanginan sa Dios dili mausab. Ang problema naman karon kung kining sitas kay lang gigamit haong baka niining sa sinugdan nga adlong ipapahulay gipanalanginan sa Dios. Kay madublihan man berdone ang ilang Seventh-day Adventist di pas Ellen Gulwhite ang nagtukod. Oo. Kaya magsulti pag nasalaag di sakto ang Biblia nga naa sa kongregasyon o iglesia sa mga patay. Congregation of the Dead. Busa kinahanglan sila nga pagahayagan sa kahayag diya kang Kristo nga pagtudlo. Niya atong ibabati mga kaigsunan ang pahayag sa kauban ni Mitchell Bendilio, pastor sa Batista, ang mga 70 Adventist pod nga niya nagprograma ni karon nga sibihan nga inyong gipatalingugan. Kay ang ato manggong tumong berdone sa sinugdanan wa pa ta makasulod dinhi berdone. Oo. Sus magi atong naamtan gyud nga pagsulod nato sa programa siya na ay wa man hinuntaan ning topikuha kay human naman pero naipursod sila nga ilag i-review balikan pod nato kay og namunal sila city og sa Arnes pa sagad pod para sa city. Oo. Na karon kay namunal man sila adlaw ipapulay og bunal pa ni nga 9 ato pong sagnon ang 9 nga bunal para sa pagsagang sa adlaw ipapulay. Nya nag-iyon sila nga nay mga pagtulunan karon nga ingon nga si Kristo di mo balik nakita ra ba na bradone pero base ra ba na sa Biblia na wa pa mi adto mga mahal mong tigpamin wa mi motubag adto wa sa mi motumpang kay ang amo man gatong tuas sa kining gipamatian dinhi sa DXDR sa alas 7 ngadto alas 8 sa kagabion nga pastor ni mao pagpagyod ni ang labaw nila kay kanang evangelist ang labaw ana nga katungdanan pastor man na si Bendilio nga pastor mo ni atong giatiman na kung kana ilang gihisgutan ang dili pagbalik ni Kristo nga nasalaag na kita aw di pwede pud ta makaisgot nila nga sa doktrina sa adlaw nga igpapahulay kay lagi ato mang tukion og nahusto ba pud nilang pagsabot og kita bay nasayop kay nabasa sa Biblia na ay ba man lugar di ta mo bantay adlaw igpapahulay nga naa man na. Okay. Ato ibabati mga kaigsunan ang gigamit nilang suporta para sa adlaw igpapahulay nga gipanalanginan nga di daw mausab niya unsang sitasa nga ilang gigamit para sa ilang pagpamatuod. Kay sa miagi Brad Ronnie ato ra man tong gisulti di ba? Karon ato naging ipabati ang ilang tingog niya. Sugos pagpanalangin kinsa naghatag ang Dios og kay ang Dios man nagsugo nini. Pwede ba ning mausbon sa ta? Atong sulat sa pagpakil ang sa ng Números kapitulo 23 bersikulo 20. Okay. Números 23 bersikulo 20. Okay man ito mabasa sa maong bersikulo ni ani ang karon ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin siya nagpanalangin og ako dili makausab ni ana. Bakit? Klaro kayo alam niya. Kung ang Diyos naghatag sa pagpanalangin nalituod ni ining sugo na tungod sa alay dili hindi na ito ni mausab. Ano ba? Ako dili makausab ni ini kasi nagsulti na sa ba? Si sabihin sa dani. Ang Diyos. Ang Diyos sa katao. Okay. So, dili. Nakita nato nga kinsay nagsulti ani unsa toy gingalan ba doon Atong ibalik kani kamay ang pahayag nga matutunan. giunsa na pangalan ang iyang kauban ba? Niya. Okay. Ang Diyos. Ang Diyos. Sabihin sa dani. Sabihin sa dani. Ako dili makausab ni ini kasi nagsulti na sa ba? Sabihin sa dani. Ang Diyos. Ang Diyos sa katao. Basta kay naay alan no, murag alan man.
manganlan man nato ug malipat ta sa pagsulti, ang ato dili ang ngalan no, ang pagsulti o ang katarungan nga Dios daw lagi nagsulti nini nga ang gipanalanginan day sa Dios nga adlaw ipapalay di na gyud daw usbon. Dios man kuno nagsulti ani. Daw pigi suportar man ni mga malamong tigpaminaw ato ning tukion, pero sa di pa nato tukion wala tay supak nga ang adlaw nga igpapahulay kung kwintahon ang Sabado. Ikapito gyud na nga adlaw. Pero nganong makahatag-tag puriba nga haumpod sa ilang pagtuo og diri nato nga ang unang adlaw para ipakita nga kana Sabado ang ikapitong adlaw, parehas ta sa pagtuo dan makaradya kanila nga ang unang adlaw Domingo, kay kung unang adlaw Domingo di ang ikapitong adlaw Sabado, husto sila, pero sa pagbantay adlaw ipapalay wa natadya niya na Sa pag-ila sa ikapitong adlaw, Sabado yun na. unang-una. Oo, unang-una. Kaya bisan maglantaw ta sa kalendaryo, sa Gregorian calendar, kung makita na to diha, ang unang adlaw yun, Domingo, gina. Unya, Lunes, paingon na Sabado, ikapito yun ang adlaw Sabado. Ang kalendaryo o kining SDA Bible, bisan pa King James Version, parehas rapod nga, doon nagisgot og naay naunaging adlaw. Kung lantaw po na to, wala na isulti, pero makita na to, mao ginagitugan nga, unang adlaw, Domingo, yun na. Basahon na to pag-una sa SDA Bible. Sa Lucas 24:1, apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa semana. Bisag diha lang kukuto. Ang SDA Bible o ang King James Version nagtug-an nga naay nahaunang adlaw Sa sa semana. semana. Ang unang adlaw semana Domingo man. Diri pod sa SDA Bible Sa naay naunang kalendaryo, adlaw. Sa kalendaryo unang adlaw Domingo diha. Diri pod nagisgot pod ang SDA Bible o King James Version nagisgot og unang adlaw. So nana Des kalendaryo Domingo man tanaw na tong unsa ba gyud ning unang adlaw pod. Ang gibasa ko sa SDA Bible man, unya basahon na ko ni ang Bibliang Katoliko nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug panag-usahan sa pagsulat sa scholar sa Bibliang Katoliko Protestante mao lang gapon nga sita sa Lucas 24:1 kay atong susyon ug unsa nang naunang adlaw sa semana. Gingon, sayo kaayo pagka Domingo sa buntag, sa diha lang ta kutob. Ang unang adlaw des kalendaryo, mauman ang Domingo, ang unang adlaw nga gisgutan po diri sa SDA Bible, diri sa Bibliang Katoliko mugawas ng unang adlaw Domingo sa busa musumada, magsugod tagyap gikan sa adlaw sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, musumada gyud ni kapitong adlaw Sabado. Nakaron. Bugat pamation mga malamong tigpaminaw nga ang gipanalanginan sa SD na nausbon padayon gyud. Mong Sabado na kanang nas numeros 23-20, pero ato sang patalingugan ang instruction ni Master Ramo mga mahalamong tigpaminaw. Ato sang pabati nga instructed mi ni Master sa unang mga pamahayag ni Master kung magpamatuod daw mi dili gyud kinahanglan nga mukawas mi sa Biblia og sa mga referensya mga mahal namong tigpaminaw. Unya dili pod mi ipagpataka pagsulti-sulti. Unya dili pod mi ipagsulti nga magsulti mig libilo kay og magsulti ta na mga dakpan kita na masumbong ta niya na. Depende na pod sa manumbong og desidido ba siya kung makita nila nga naa lugar libelo sa atong gisulti, pero ato sang pamatud-an og unsay gihatag ni Master nga rason o para maoy buhaton kung ang mga ministro sa PBC mo'y mo dala o mobuhat sa maong pagpamatod niya atong patalingugan mga mahal namong tigpaminaw sulti gini ni Master sa una niya. Wala magwali ang PBCM, walang tataka, walang pulsa. Kaya ikasumbong sa iyang pagwali, kaso na yung bulot. Ang PBCM, nag-aukad sa mga libro na dokumentado. Ikalamas, meron na ang nabula. Nakita nato ingos Master dili ang PBCM nagpataka og wali. Dili man daw mi ipagpataka og wali. Kay nga naman para pud kuno nga ikasumbong sa pagwali sa kaso nga libilo, dili daw. Kay ang PBCM nagaukad sa mga libro nga dokumentado. Ikaduha,
Permiro mao ang Biblia. Ikaduha daw tong mga libro nga pang-ukbo. Mana nga? Pag-ingon na mo, ang Iglesia Adventista del Sétimo Dia, si Ellen G. White ang nagtukot, mabasa sa Seventh-day Adventist Belief. Pag mag-ingon nga ang origin niya na nga nagmugna si Ellen G. White, si Mitchell Bendelio ang nagsulti. Pastor sa SDA mismo. Pag ingon nga ang ngalan nga Adventista, Sila ray Sila ray- namudyot diha sa Oo, Biblia. oo. Oo, nga ang Adventista gikuha nga pagtulon ana diha ra pud sila nasosyan sa Oo. Biblia. Gi- O yung gitawag kuno sila Adventista. gibasa na to ang diya sa pagtuon sa Biblia, eskwela sa Batika sa mga hantong gula Enero, Hunyo ni atong 2018. Nakita na to na mong naging master nga ang amo dokumento pinaagi sa mga referensya og sa Biblia nga ang PBC wala magpataka daw bikong kini karong 220 city sa Marcos ug Padayon na kitay nagpataka unya sila walay magpataka nadaot si Master ni Brad Magarayo unya kon kining numeros 23 20 suportar na ni sa adlaw nga igpapol niya atong supakon di nadaot si Master kung tukion nato ng 23 20 ang sinugdanan niya na mga mahal na mong tigpaminaw, di na ba na adlaw ipapulay para isuportar nga, gipanalanginan ang adlaw ipapulay, di na wag tangon. Gibasa nila ang Kapitulo 23, 20, pero nagsugod na, nas numeros 22, 9 ug 13. Basagan ni Brad Rene ang numeros 22, 9, hangtod sa 13 nga pagbasa. Tres apon sa nato ang istorya niya na. Anya, og mianha ang Dios kang Balaam, og mingon, unsa ba kini nga mga tawhana nga anauban kanimo? Og si Balaam mitubag sa Dios. Si Balak, ang anak nga lalaki ni Sipor, nga hari sa Moab, nagpadala kanako nga nagaingon. Anya karon kining katawhan nga minggula gikan sa Ehipto, minglukop sa naong sa yuta, karon umarika og tungluha sila alang kanako basin na lamang ako makahimo sa pagpakig-away bato kanila og sa pagpahawa kanila og mingon ang Dios kang Balaam dili ka mag-uban kanila dili ka magtunglo sa katawhan kay gipanalanginan sila og si Balaam mibangon sa buntag og mingon sa mga prinsipe ni Balak pamauli kamo sa inyong yuta, kay siyo ba dili mo tugot nga ako mag-uban kaniyo. Ingon ra ba sila nga ang Dios kuno'y nagsulti kinsa nagsulti ana? Kinsa ba nagsulti ani? Ora sa Wade masayod kayo. Oo. Kisa may nagsulti ana. nadugay kay do na may instruction. Dios ang nagsulti ani. Karon dinhina sa di pa nato ba patubagon ang nakasulat sa 23-20 sa numeros kung Dios ba, gibasa sa dinhi, may instruction ang Dios kang Balaam og miingon sa gibasa ni Brother ni unsa ba daw kini mga tawana nga naa kanimo? Si Balaam mitubag sa Dios. Si Balak nga anak nga lalaki ni Sipor, si Balaam nag-ingon nga si Balak kuno ang anak nga lalaki ni Sipor nga hari sa Moab nagpadala kanako nga nagyon anak karon kining katawhan nga minggula gikan sa Ehipto na daw katawhan nga minggula sa Ehipto minglukop man daw ni sa naong sayuta karon umarika og tungluha sila alang kanako basin na lamang ako makahimo sa pagpakig-away bato kanila og sa pagpahawa kanila sa ato pa si Balaam mga mahal nga tigpaminaw nga nag-ingon ipatunglo naghatag og instruction nga si Balak di ay nga anak nga lalaki ni Pior ni adto dinhi kang Balaam nga katudong mga katawhan nga gikan nga migula sa yuta sa Ehipto nga milukop daw sa mga milukop sa naong sa yuta ipatunglo daw bimingon man ng Dios kang Balaam dili ka mag-uban kanila nang naigipang pasuguan man gud si kinini ang Balaam. Dili ka mag-uban kanila Balaam. Dili ka magtunglo sa katawhan katong migula gikan sa Ehipto.
kay gipanalanginan sila og si Balaam mibangon sa buntag og miingon sa mga prinsipyo ni Balak, pamauli ka mo sa inyong yuta kay siya ba dili mo tugot nga ako magauban kaninyo. Di gyud siya paubanon kay muuban iyang tunglohon tong migula sa yuta sa Ehipto nga katong mga katawhan nga migula sa yuta sa Ehipto Israelinhon man to mga malamong tigpaminaw. Ingon ang Dios, dili ka magtunglo kanila Balak bisag musulti Balaam bisag pag magsulti nas Balak kay kana gipanalanginan sila mo nay but ipasabot sa sinuganan para pagpamatuod nini nga si Balaam pugson gyud ni Balak nga ipatunglo og ang ipatunglo nga katawhan ang Israel busa dili pwedeng tunglon ang Israel kay ang Israel mo gipanalanginan dinhi sa bersikulo 20 sa kapitulo 23 sa Numeros dili ang adlaw ipapahulay ni brother o sa idog ang priban niya na. Okay, basahon ako ang Numeros lang gyapon Reverend, ani ko mobasa sa kapitulo 23. O isugod nako sa bersikulo 8, lapos sa bersikulo 20 nga mo'y gigamit sa mga Seventh Adventist Church para nila nakahisikot man gud dinhi nga ang gipanalanginan dili mausab ilang gipares nga adlaw papahulaw daw ni. Karoon na to nga maglisod tag litok ani ni ilang sistema nga gigamit nga bersikulo mga kaigsunan. Niya basahon ko. Unsaon ko pagtunglo kadtong wala pagtungloha sa Dios. Mo na giingon ni Balaam. Yun dayon. Ug unsaon ko paghagit sa kasuko niadtong wala paghagitan ni Hiuba. Busa kung gihagit, di hagiton po niya. Kung gitunglo, Tunglohon di niya. tunglohon po niya kay may insaksyon man lugar ang Dios. Kay gikan sa kinatumian sa mga kapangpangan ako nakakita kaniya. O gikan sa mga kabungturan ako nakatan-aw kaniya. Aniya karon. Kana maoy usa ka katawhan nga nagpuyo nga nag-inusara ug dili pagaisipon uban sa mga nasod. Kinsa ba ang makaisip sa abog ni Jacob kung mag-isip sa ikaapat kabahin sa Israel? Tuguti ako nga mamatay sa kamatayon sa matarong ug himua nga ang akong katapusan mahisama sa iya. Og si Balak mingon kang Balaam, unsa ang imong gibuhat kanako? Ako nagkuha kanimo aron sa pagtunglo sa akong mga kaaway og aniya karon ikaw nagpanalangin kanila gayud. Busa natingala si Balak nga gusto niya nga ipatunglo ni Balaam. Nabaligtad man kay gipanalanginan man hinoon. Di tanawang punto diri adlaw bang igpapulay di mga tao dayon Og siya mitubag og miingon. Kinahanglan ba nga dili ako magatagad sa pagsulti ni adtong gibutang ni Hiuba sa akong baba? Pahaylo ko ni Balaam. Og si Balak mingon kaniya ngadto kang Balaam, umari ka. Ako nagapangaliupo kanimo uban kanako ngadto sa laing dapit. Nagikan didto ikaw makakita kanila, ikaw makakita lamang sa kinatapusang bahin nila og dili ka makakita kanilang tanan. Og itunglo ako kanila gikan dito. di ang pag-ingog itunglo ako gikan kanila kanang kanila nga ipatunglo ni Balak nga gisugo si Balaam adlaw bugon nang igpapahulay di ba nag-repair nag mga tao sige brother ni padayon og siya nagdala kaniya ngadto sa kaumahan sa Supim ngadto sa kinatumian sa Pisga og nagtukod didto og 7 ka halaran og naghalad og usa ka laking baka og usa ka laking karnero sa ibabaw sa tagsa-tagsa ka halaran. Og siya mingon kang Balak, si Balaam lugar, tumindog ka dinhi haduol sa imong halad nga sinunog, samtang ako makighibalag kang Hiuba didto sa unahan. Og si Hiuba nakighibalag kang Balaam, og nagbutang og pulong diha sa baba niya og miingon, bumalik ka ngadto kang Balak, saksi na pud ang Dios kang Balaam, balik ngadto kang Balak, og mao kini ang imong igasulti. Og siya midangat ngadto kaniya kang Balak, o niya karon siya nagatindog haduol sa iyang halad nga sinunog og ang mga prinsipe sa Moab uban kaniya. Og si Balak mingon kaniya ngadto kang Balaam, unsa ang gipamulong ni Hiuba? Og siya migamit sa iyang sambingay og miingon, tumindog ka Balak og magpatalinghog. Patalinghogi ako, ikaw anak nga lalaki ni Sipor.
ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak ni anak sa tawo nga siya magahinulsol. Siya nagsulti og dili ba siya magabuhat ni ana? Kung siya nakapamulong og dili niya kana pagatunganon. Aniya karon. O morning sa bersikulo 20. Ako nakadawat og sugo sa pagpanalangin. Ingon ni Balaam. O nga tukang bala. Nakadawat daw siya sugo sa panalangin. Og siya nagpanalangin. Og ako dili makausab niya na. Og siya nagapanalangin og ako dili makausab niya na. Unsay ilang kwintada? Adlaw ipapahulay. Adlaw igpapahulay. Busa padayon gyud kay di gud usbon ang panalangin karon. Para masabtan nga dili gyud ang adlaw ipapahulay nga kadtong gipanalanginan sa Dios nga dili usbon na gisugo pod si Balaam nga pagpanalangin busa kung mapanalanginan dili usbon kadto man tong katawhan nga gipanalanginan nga gusto ni Balak nga ipatunglo kay ang kaaway katong mga Israel. Na dili niya tunglohon kay gipanalanginan man na. Dili ni naghisgot og adlaw nga igpapahulay nga gipanalanginan nga di usbon. Ay nang dugang prueba Brad Makarayo kay sa steps to Christ kinahanglan man nga ang kasulatan o kining basan nga atong gibasa ganina nga ang dalan paingon kang Kristo kinahanglan man gyud nga masabtan gyud ang tinuod nga kahulugan sumala sa Biblia kini bay adlaw yung igpapawlay nga gipasabot nga dili usbon kadtong gipanalanginan kay matuod man ang adlaw ipapawlay gipanalanginan pero gigamit ang suportar sa Numeros 23:20. Dili oy ang Israel in taon ang ipanalanginan taon oy. Dili in taon ang adlaw nga ipapahulay ikapitong adlaw nga mong Sabado. Ang gibasa ni Brad Ronnie kaganiha ang SDA Bible man. Basahon ako ang Bibliang Katoliko katong gibasa na nga giimprimatura ni Julio Carrero Rosales. Ari ko mabasa sa mao lang gyapon nga sitas. Numeros kapitulo 23 bersikulo 8 ang to na atong pagbasa sa bersikulo 20 Sa Numeros. sa Numeros giingon sa pagpahayag diri. Dili ako magkahimo pagtunglo sa wala tungloha sa Dios. Dili ako magkahimo paghimaraot sa wala panghimaraota sa Ginoo. Gikan sa tumoy sa kabukiran nakita ko sila, gikan sa tumoy sa kabungturan gitan-aw ko sila. Mga tao nag-inusara pagpuyo ug wala mag-isip sa ilang kaugalingon nga usa ka nasod. Kinsa ang makaisip kaliwat ni Jacob o bisan na lang sa ikaupat ka bahin sa Israel. Nagisgot na. Giingon matya ako. Giingon sa kamatayon sa mga mataro, may sama unta ang akong kamatayon sa ilang kamatayon. O si Balak, miingon kang Balaam. Kini man si Balak mo nagsugo gid nga ipatunglo tong katawhan mga Israel basa sa SD Bible kagadiha ato basa gyud padayon ta. Unsa man kining gibuhat mo kanako ingon nas Balak ngadto ni Balaam. Akong gipatunglo kanimo ang mga kaaway katong lugar ng Israel. Iya lugar nga gikuha si Balak iya lugar gisugo nga tungluhan ng mga kaaway nga mao ang Israel. O giunan o gipanalaginan mo hinuon sila. Ito pag gipanalaginan imbis kay tunglohon ni Balaam kay sugo ni Balak. Iya na hinuon gipanalaginan. Niya, diyon dayon, og mitubag si Balaam, kinahanglan isulti ko ang ipasulti kanako sa Ginoo. Sa ato pa si Balaam, si Balak, nagsugo nga ipatunglo ang giisip niyang kaaway nga Israel, unya si Balaam, iyang gisugo nga tungluhan na sila. Pero ang gituman sa ni Balaam, mao ang sugo kuno sa Ginoo, nga mao si Hiuba nga giingon sa pagpahayag nga isulti. Naunsa man nito, Ginos 13. Og miingon si Balak kaniya, mangadto kita sa ilang dapit din ang labing duol ra kanimo maoy imong makita tungloha sila katulog ng Israeli patunglo yun o gidala ni Balak si Balaam sa uma sa Sofim ngadto sa tumoy sa bukid sa Pisga ug didto nagtukod siya 7 ka halaran ug sa matag halaran naghalad siya turong baka ug turong karnero si Balaam miingon kang Balak tindog tupad sa imong halad nga gisunog samtang sugaton ko ang Ginoo diha sa unahan. Ignan dayon kay nagtukod-tukod naman si Balak og katong halaran, halad sa turong karnero, turong baka. Ignan dayon ni Balaam si Balak, tindog sa tupad sa imong halaran kay ako musugat ko sa Ginoo. Amo to si Uba ang giingon ni Balaam sugaton niya o gitagbo sa Ginoo si Balaam
o gihatagan sa pulo nga angay niya isulti kang Balak. Mauning gihatagan na si Balaam og kining pulo nga isulti ni Balaam ngadto ni Balak. Ang Ginoo miingon, balik kang Balak og isulti og sultihi siya niini. Og miadto si Balaam kang Balak og nagbarog tupad sa iyang halad nga gisunog og uban kaniya ang mga kadagkuan sa Moab. Si Balak miingon kang Balaam, unsa may giingon kanimo sa Ginoo? Miingon si Balaam, kay mao man ang pasultian kunong Balaam kunos Balak kamo nang ipapamulong ni Balaam ngadto ni Balak. Ingon tindog Balak og pamati aw busa dili mausab ang iyang huna-huna. Bisan unsay iyang gisaad, buhaton niya, musulti siya og nahimo kini. Puskog kadiyot, mao na ang gipamulong ni Hiyuba nga Ginoo ngadto ni Balaam. Giingon dayon, hibaloi nga gisugo ako. Kay gipangutana naman Sa siya. versikulo 20 na. Oo, kay gipangutana man gud siya ni Balak, unsa may giingon sa Ginoo kanimo? Di mo na giingon dayon niya. Hibaloi nga gisugo ako sa pagpanalangin. Hain ang gipanalanginan, wala gyud magmensyon og adlaw ikapito kun dili ang pagpanalanginan katawhan nga Israel. Giingon dayon, human naman niya sila panalangini, busa dili ako makabakwi niini. O gipanalanginan man sa Dios ang Israel. Gipapanalangin po dayon si Balaam pud ngadto sa Israel, gisugo sa Dios. Unya ang gipapanalanginan ang gitawag katawhang Israel, dili ang gipanalanginan nga dili mabakwi nga panalangin, dili ang ikapito nga maong adlaw Sabado. Di klaro, ang punto lang, hibalui, nga gisugo ako, matupad ni Balaam. Ngadto kang Balak, hibalui nga gisugo ako sa pagpanalangin. Human naman niya sila, kanang sila, adlaw igpapahulay na. Puerting bagaa day Sabado day mauhon kay sila. Human naman niya sila, di apil og Domingo ana, ngadto Sabado. Hurot ang adlaw. Urot ang adlaw. Oo. Human naman, ator ko rin balikon, hibalui nga gisugo ako sa pagpanalangin. Human naman niya sila panalangin busa dili ako makabakwi nini. Sabado na ito, katong sila. Muna mga mahalamong tigpaminaw, di napamatud-an karon nga nasaag-saag sa pagsabot, di Kay- sa iglesia, sa dili, buhi nga iglesia, patay nga iglesia. Kay kana gani giingon human kuna sila panalangini sila. Pag ingon ana usara man ginakaadlaw na Sabado. Ang Sabado usara gyud na. Nagiingon man human kuna gipanalanginan sila. Na. Nagiingon sila di. Urot. Oh, mo nay nabaday tanan og way mabilin marampo nas giingon ba nga kining iripon man kuno na may mangripay mga mahal namong tigpaminaw unya pagrip gipahunong ang sakyanan kay mangitag babay tong mga tao nga mangripanay murip ba yan ay ilang armas di nana ingon dayon ang mga mangripay kanaog ang mga babae tanan nga babae ang bilin lalaki kay kini rape ni di naog apil ang lola kay na mayang bata yang apo ba di naog ang lolag apil ingon po dayon ang iyang apo nga ay nalag-apila kay ingon man lagi nga tanang mga babae naog kay ripon na di ka mosugot ay labig patyon ka pusilon di naog hastang apuhan ug ang iyang apo di niingon ang apo siyang apuhan nga lah ay nalag-apila unsay dili mo apil nga nag-ingon man na nga ang tanang mga babae kay kana kay tanan gina di apil ako ana gusto man pud magparip tong lulaha na karon mo manhiron nga gipanalanginan sila nga Sabado magkana di gisila naman sa Bibliang Katoliko naman mo ani di nahurot na gikas Domingo o namang adlaw semana Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado hurot na Kung adlaw na to na pagsabot kana gipanalanginan og adlaw na kusog ra ba mo basa si Bendilio Bradone sa kining gitawag og
Amplified Bible, Brother Ronnie. Okay, usa siguro ni sa 38 na ka-version kay hambog ni siya nga doon sa 38 ka-version. Ato ra kong ipamati, Brother Ronnie, nga Okay. para di ta nagbuat-buat nga hilabihan ka bugiro ning atong mga kaatbang ba. Atong ipabati nga matod pa ni Bendilio doon na daw siya 38 ka version sa Biblia. Para buti pasabot nga kontrolado ta nila, Brother Ronnie, nga suhito gid sila kay oh, 38 ka version. 38 kaliber. Ang kuya man ani og posilit 38 kalibre ka matay. Puha kita. Atong ipabati ha ang 38 ka version. Hapit ka moingog. Kapit kalibre. Oh, kay og moingog 38 kalibre, moingog putag pabuthon pud namo ning M14. Bra tay 14. Mabalakang taga-Riberin nga naman tayo 45 pud ka kalibre. Oo. Ipabati sa mga kaigsunan ang ingon ni Bendilio 38 ka version. Ay lagpalaboy, Brother Ronnie, ang 45 kalibre kay basig miingkag 46 ka kalibre. Ito ipabati na mga kaigsunan. Igsoon, tuganan ta mo. 38 ka version ng Biblia na akos balay. 38 ka version ng Biblia na akos balay. Sus, muna nga dabihang daghan na. Pero kami og makita man diha sa inyo karong pagsudong namo. Awa pud hinoni kaabot og 38 pero kini bakote man gyud. Nakaron, nabatay Amplified Bible, Brother Ronnie? Doon na tayo Amplified Bible. Basahon ka nila. Di ay. Amplified Bible ba? Kining numeros 23-20 mga kaigsunan. Natinaw naman dito sa Bibliang Katoliko nga dili man adlaw ipapahulay ang ipanalanginan diha nga dili mausab. Ang mga tao man nga Israeli Oh, ron, librado man sa Israel. kay buot ni Balak nga gamiton niya si Balaam nga ipatunglo na ingon si Balaam nga sa ko pagtunglo niya tong wala pagtunglo sa Dios. Nagipanalaginan man. Di Nga kita gisugo pud ko pagpanalangin. Oh. Pag mapanalanginan na, di na tuos mon. Dili taw na para nila adlaw ipabulay pero atong ipamatud-an nga dili na adlaw ipapahulay mga kahigalaan. Okay. Sa Amplified Bible mga kaigsunan gitin-aw na gid dinhi nga ang gipanalanginan diha sa diyang gipahayag ni Hiyubang ngadto kang Balaam. Ningon sa Balaam nga ang gipanalanginan dili na usbon. Israel gyud ang gipasabot. Ang nagsulti ra ba kuno ana Dios kanang nalangin si Balaam may nagsulti ana gi-instruction na lang sa Dios. Okay, basahon ako. Numbers, kay English naman yung Biblia ni Amplified. Chapter 23, verse 20. Ganyan. You see, I have received His command. Nakadawat siya og sugo gikan sa Ginoo si You Balaam. see, imong nakita? Kita, I have received His command. Nakadawat ko sa iyang Sugo. mando or sugo. Unsa man nga command or mando or sugo? To bless. Adlaw ipapahulay baka. To bless Israel. Katawhang Israel lagi gingon dinhi. He has blessed and I cannot reverse or qualify it. Na mo na usab. Mo na og dasayop ta ni ilang pamatud-an nga ang Israel gihimo ng Sabado. Og ang Sabado mo din ng Israel. Naningkamot yung taon sila ka dili gyud mausab ang gipanalanginan kay para nila pabilin mong kung sila nga nagbantay nga ang mga ministro sa PBC mo naman gud magpabantay sa adlang ipapahulay karon Unya dugang para bana wara ba ka nagiyon ang gipanalanginan dili mausab di ra ba gid puna mo gipasabot ra ba ang ilang adlaw ipahulay gipasabot. Ikaduhang punto ang gipasabot anak ni Balaam nga dili mausab ang gipanalanginan tungod kay ang gusto ni Balak manggod balihon manggod kay tunglo man iya. Unya ang gisulti sa Dios dito ni Balaam panalangin gipanalanginan na niya. Mao nang ang gusto niya usbon kay tunglo gid ang dadon ni Balaam dito. Ipabaligtad ba? Pabaliktad. Mo na nga imbes ang Israel na gipasabot baliktaron kay Sabado. Mo na kana. Balik ka Brother Ronnie kay aron ang uban ba basig na uban pang bag-ong tangka ba. May baliko na may mga mag-ampo ba na ato pong paumhan ang ilang gusto nga murag wa ka ito maklaro balik ka ang 23 Okay, balik ka na to. 20 sa numeros kay para nila adlaw man na nga igpapalay dayon. Okay. I-prepare ba rini kung kana bang Israel kinsa man ang Israel Sabado ba ng Israel so wala sa Biblia Adlaw ba na? Brother Aga, basahon na to prepare. Numbers chapter 23 verse 20. You see, makita ka. I have received His command. Nakadawat ako og sugo to bless Israel. Sa pagpanalangin Sa pagpanalangin sa Israel. na to bless the Sabbath day Dili oy Israel katawhan ang gipasabot.
He has blessed, iyan ang gipanalanginan. And I cannot reverse or qualify it. Gipanalanginan og dili na ako makausab niya na. Kinsa gipanalanginan? Dili na niya mabakoy ang gipanalanginan. Ang gipanalanginan, bliss, ginang-gingon giklaro, receive his command to bliss Israel. Busa nagtupar lang yun si Balak o kining nanabot nga kini. Adlaw ang ipapahulay ni ikapito ning nasa Sabado ni ang gipanalanginan. Ang gisulti diri Israel gipanalanginan, gibalik ang gusto gyud Sabadoon yun. Nakaron, kini bang Israel Sabado ba ni Brad Rene unya kining Israel Sabado og kinsa nagtukod aning Israel nga matud pa nila og sa Números 23:20 Sabado man na. Kanang Israel reverend mo kanang katawan sa Dios o sinong ginuhubang tukod niya na. Sumala din sa ikaduhang Samuel Kapitulo 7, versikulo 10-24 ang gingon. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel, og magapamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulin nga dapit, og dili na babalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. 24, og ikaw nagtukod ya kanimo sa imong katawan nga Israel, aron mahimong usa ka katawan nimo sa walay katapusan, ug ikaw Hiuba mahimong ilang Dios. Busa ang Israel mga mahal mong tigpaminaw katawhan man sa Dios dili man na Sabado kay ang Sabado ang tao ipabantay nila sa sinugdanan. Na daw be kay di man nila gustong walaon kay padayon lagi kay panalanginan na di na dugay pangitag sitas nabitas. Kini ra bang mogamit tag sitas paom nga dili gid mohaom? Mao ni gitawag ra barbirin nga panglingla sa mga tao. Kay dad-on nila ang tao sa pagpabantay gyud sa adlang igpapahulay kay para nila magpadayon gyud ng maong balaod o sugo, pero ang gigamit nga sitas nagingon nga ang gipanalanginan dili mausab, dili adlang igpapahulay kun dili mao ang katawhang Israel. Unya katawan nga Israel nga siyubang nagtungkod. Kada bang Israel official ba na nga pangalan para sa katawhan sa Dios Brad Rome? O opisyal gyud kana reverend atulo pagabasahon gining nakasulat sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 nagiingon dinhi. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato. Sumala sa gidaganon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehovah nga nagaingon, ang Israel mamaoy imo ngalan. Oh, nakaron mga mahal na mong tigpaminaw kinsa may nakasultig tinuod kami o sila. Muna diha. Pag-ingog, Sabado ng 23:20 sa Números, nga gipanalanginan, ang Sabado na, di na usbon sa Dios, padayon na Sabado to. Abi man nato kanang giingon ang Israel yatagan ang opisyal nga ngalan Sabado ang ngalan. Oh. Wala gyud. Wala Kaya ang ba? Israel may gipanalanginan dito ila Sabado man to ang ngalan. Iapas na og magbuhat og Biblia. Bitaw. Karon kung balikan taning Marcos 2:27 mga mahal na mong tigpaminaw, di na pamatud-an na karon. Basahon ko pagbalik ang numeros naman. Kay og basahon ako pagbalik ang numeros, mura nag boxing pa ba o kulata na natumba na kulatahon pa nimo para man pamatay. Tiwas naman na. Arita sa Marcos 2:27. Nag-ingon din mga malamong tigpaminaw, mo itong gisubay na to, kay nag-ingon mas Kristo, og siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapaulay, gibuhat alang sa tao, mo itong atong gisusi sa una. Gibuhat kay pabantayanan, pero pag abot na sa kang Kristo, ang tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay, busa ang anak sa tao agalon, kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Unsa day na si Kristo sa adlaw ipapahulay, siya na'y agalon. Ang adlaw ipapahulay na ilalom na sa iyang pagbuot busa sa panahon kang Kristo, wala na'y pagbantay sa adlaw ipapahulay. Klaro, og samingon kanila, ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tao, ayaw paghunong. Kay padayon gina. Pero kang Kristo sa sumpay kama, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Dili na day ang tao alang sa adlaw nga ipapulay. Tanawa nga ipugos ninyo. Ngita magsitas para ipapadayon. Números 23:20 di nabulyaso karon. Sa Bibliang Katoliko Brad Macarayo, giunsa na pagkasulti kining Marcos 2:27-28. Niya.
Giingon dire sa pagpayag sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 27-28. Giingon na pagsulti. O gunya miingon si Jesus, ang adlaw igpapahulay, gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw igpapahulay, reverse lugar. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton, bisan sa adlaw igpapahulay. Oh, ang anak sa tao nanay, siya na'y magbuot sa adlaw ipapulay. Kaya dili naman ang tao alang sa adlaw ipapulay. Sa una, ang tao gibuhat para sa adlaw ipapulay. Kaya ipagbantay man ka. Pero sa panahon kang Kristo, gibali na, dili na ang tao para sa adlaw ipapulay. Ang anak sa tao si Kristo, mo'y magbuot kung siya'y pagabuhaton niya sa adlaw ipapulay. Kaya siya may magbuot, basahon kong pagbuot ni Kristo, nga sa mga gusto, nasuko sila kang Kristo. Sa Juan, Kapitulo 9, versikulo 16, para pagdaginot, no? Sa oras. Ingon ini ang atong mabasa, isugod ko lang sa versikulo 13. Nagingon. O ngadto sa mga parisyo, sa basahon sa Juan, ilang gidala ang tao nga kanang tubuta. O adlaw kato nga igpapulay sa ato pa Sabado, sa pagmasa ni Jesus sa lapok, ug sa pagpabuka sa iyang mga mata. Ang mga parisyo, versikulo 15, nangutana kaniya pag-usab. Giunsa niya pagpakaila, giunsa niya pagkakita, og siya mingon kanila, gihidiran lagi niya lapok ang akong mga mata, ug ako nang hilamos, og unya nakakita na ako. Ang pipila sa mga parisyo mingon, katong tawana dili gikan sa Dios, kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang punto, dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw ipapulay. Kay bisan unsang bulaton sulod sa adlaw nga Sabado o adlaw ipapulay, di man ka magbuhat. Daw kay nag-ayo man si Kristo, mga malamong tigpaminaw. Busa sila nakakita nga kadtong tawhana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Para pagklaro ni Brad Rone, sa Kristohanong katilingban, Brad Rone, ato na lang pasundan, Brad Rone, Okay? para mo largo sa buti pasabot. Kining giingon nga dili gikan si Kristo sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw ipapulay. Nakakita gid sila ug nasayod gid sila kang Kristo nga wala magbantay sa adlaw ipapulay. Siyempre kaning si Kristo, ang tao dili alang sa adlaw ipapulay. Pero sa una, ang gibuhat ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. Pero sa iyan ang panon, ang tao dili na alang sa adlaw nga ipapahulay. Kining gihipahayag sa mga parisyo nga nakakita sa atong Ginoong Kristo sa gibasa nimo Reverend sa SD Bible nga katong gingon katong tawhana si Kristo gipasabot dili ikan sa Dios kay wala magbantay sa adlaw ipapahulay. Sa Kristohanong katilingban kining 9:16 na akong basahon pag siguro gingon na nga walay pagpanumbaling. Kinsa ang nagingon? Ang mga parisyo sa nakita nila sa gibuhat ni Kristo, bakit pasabot nga sila daw mga parisyo nagbantay din sila sa adlaw ipapahulay kay nakakita man sila kang Kristo nga wala daw magbantay sa adlaw ipapahulay. Or panumbaling din ni sa Kristohanong katilingban. Basahon ako. Pipila sa mga parisyo mingon dili gikan sa Dios. Kining tawhana si Kristo mo ilang gipasabot kay wala man siya manumbaling. Panumbaling bantay sa adlaw sa pahulay. Nagpanumbaling pa ba si Kristo o nagbantay mga malamong tigpaminaw? Wala na. Kay ngano man kining basahon sa buhat, si Lucas ang nagsulti niya na wala na o gipahigawas na sila niya ng kasuguan ni Moises. Busa, wa na sila manumbaling ang mga tinun-an ni Kristo kasi Kristo may nagtudlo kanila. Unsay priba, brethren, sumala sa Biblia. Niya Reverend, sumala din sa Buhat, Kapitulo 13, versikulo 39, ang gingon, og nga pinagi kaniya ang tanan nga nagatuo, gipahigawas na gikan sa tanang butang, nga gikan nini ang kasuguan ni Moises wala makahimo sa pagpahigawas kaninyo. Tanawara, matinaw sa Biblia nga gitinaw nga sa gibasa ni Brother Rene nga nag-ingon og nga pinaagi kaniya kang Kristo man Ang tanan nga nagatuo gipahigawas na gikan sa tanang mga butang nga gikan nini ang kasuguan ni Moises. Gipahigawas na sila niya na. Naunsa man tong kasuguan ni Moises? Gisulat sa bato nga papan. Unsay priba niya na, Brad Makarayo, nga katong kasuguan ni Moises. Gisulat sa bato nga papan, pero kung basa-basahon na,
nangitngitan gyapon ang salabutan kung balikon ka na pagbasa ka ng kasuguan nga nasulat dito sa bato nga papan sa panahon kang Moises. Akong basahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 15 sa SDA Bible. Og kun ang pag-alagad nga makamatay nga sinulat sa mga titik o gikulit diha sa bato, miabot nga inubanan sa maong himaya nga tungod ni ana ang mga Israelinhon dili arang makasudong sa naong ni Moises tungod sa kasanag niini. Bisan tuod kini nag-anam ra og kahanap katong kang Moises lugar nga mga sinulat Nga makapatay nga sinulat sa bato Oo. nga papan kay sugo man og mulapas ka niadto, patyon ka. Oo. Na giingon nga nag-anam kunog kahanap. Giingon dayon, dili ba mulabaw pahinuon ka masanagon ang pag-alagad sa espiritu? Kay kun masanagon man gani ang pag-alagad sa hukom sa silot, labaw pagayod kaayo niini ang sanagon sa pag-alagad sa pagkamatarong. Sa pagkatinuod niining pagkabutanga ang kaniadto kato ka Moises lugar may kasanag na wad-an na karon sa pagkamasanagon tungod ni adtong kasanag nga mulabaw panini katong kang sa espiritu lugar. Kay kun masanagon man gani katong pag-alagad nga nagkahanap katong kang Moises nagkahanap ra nan labi pang masanagon katong pag-alagad nga magapadayon busa tungod kay kami nakabaton man sa maong paglaom giingon kami mga masaligon dili ingon kang Moises Naatake na ang panahon kang Moises. katong giingon ni Pablo nga nagkahanap na giingon sa pagpahayag dili ingon kang Moises nga nagataptap sa iyang naong aron ang mga Israelinoon dili makakita sa pagkatapos sa nagkahanap nga kasanag niini katulugan gisulat ni Moises sa papan nga bato o sa atong pagpahayag apan ang ilang mga salabutan matod pa ni Apostol Pablo nangagahi kay bisan pahangtod niining mga adlaw karon nganong nangagahi man tungod kay matod pa sa magabasa sila sa daan nga pakigsaad katong kang Moises ang maong taptap nagpabilin gihapon sanglit kini makuha man lamang pinaagi kang Kristo diha na sila ang mga Okay, ingon apostoles. man si Apostol Pablo nga paghahayagan gid ka ni Kristo. Oo. Kristo ra gimukuha. Sa bersikulo 15, hangtod niining mga adlaw karon sa magabasa sila kang Moises ana ay taptap nga magalimi sa ilang mga hunahuna. Magabasa sila kang Moises sa basahon kang Moises. Hain man katong pagpamatod sa adlaw nga igpapalay nga nasulat sa papan nga bato nga makamatay. Muna mga mahal namong tigpaminaw, nawad-an na kana. Matod pa ni Apostol nga si Pablo. Na karon, busag ipahigawas na kita diha sa kasuguan ni Moises. Nahain man ang gisgutan nga kasuguan ni Moises nga gipahigawas na Brad Rome sumala sa Biblia. Dinhiribirin atong pagbasahon na kasulat sa Malakyas sa iyang kapitulo 4, bersikulo 4 nagingon dinhi. Hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moises, ang akong alagad nga akong gisugo kaniya dito sa Horeb, alang sa tibuok nga Israel, bisan ang kabalauran o ang mga tulumanon. Busa, kung magabasa di ay sila sa daan nga pakigsad, katong nakasulat, nga gipahigawas na ka sa kasuguan ni Moises, kining giingon nga sa sinugdan, hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moises. Ang akong alagad, ningon siya ba? Nga akong gisugo dito kaniya sa Horeb. May gisugo ang Diyos dito kang Moises sa Horeb nga sa sinugdanan, hinumduman na, pero sa pag-abot kang Kristo, gipahigawas na kaniya ng kasuguan ni Moises. Unsa man itong dito sa Horeb nga kasuguan badrone nga gipahigawas na. Mao kadtong napulo ka sugo gidawat ni Moises gikan sa Dios dito sa bukid sa Horeb. Mao ni ang priba kung pagabasahon sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 10 kama 13. Gingon sa adlaw nga nagtindog ka sa tubangan ni Jehova nga imong Dios sa Horeb. Sa nagingon si Jehova kanako matud pa ni Moises tigumon mo kanako ang katawhan og papatalinghugon ko sila sa akong mga pulong aron sila magatuon sa pagkahadlo kanako sa tanang mga adlaw nga magakinabuhi sila sa ibabaw sa yuta nga magatudlo sila sa ilang mga kabataan nga kining isgutan dinhi nga matud pa nagtindog si Moises sa tubangan sa Dios dito sa Horeb nga kining Horeb mao ni siya ang dapit din gidawat ni Moises ang napulo ka sugod niya sa bersikulo 13 og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga yang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan
ang napulo ka sugo ug iyang gisulat kini sa duha ka papan nga bato. O, kita mo na. Gipegos na ka di ay dito sa kasuguan nga gisugo sa Dios dito sa Horeb, kasuguan ni Moises nga ang napulo kasugo ni ana usa sa ikaupat kasugo ang adlaw nga igpapahulay mga malamong tigpaminaw busa wala na ipapatuman sa panahon kang Kristo. Muna nga ni Kristo ang tao mo nang sa Marcos 2:27 nasaypan nila na pagkagamit oy. Kay di man tiwason pagbasa nagiwan og siya mingon kanila ang adlaw ay papulay gibuhat alang sa tao sa unang panahon pero sa panahon ni Kristo dili ang tao alang sa adlaw nga ipapulay nganuman kay gipahigawas naman ka unsay dugang priba nga dili na gid diha ang kaluwasan mapaagi brad makarayo nga sa bag-o na gipaila ni Apostol Pablo ba nga dunay daan o dunay bag-o brad makarayo nga ang bag-o dili na pagbantay sa adlaw ipapulay. Oh, doon na. Gipahayag kay Pablo ang buhing pulong atong pagabasahon. Dunay giingon nga daan o ingon man bag-o diha sila sa bag-o wala sila sa daan. Unya katong naas daan na klaro nga Sila. Oh, klaro nga sila si Moises o kini karon nga nagbantay lang gyud gyapon sa adlaw ipapahulay. Niya, basahon nako sa ikaduhang Korinto 3 bersikulo 6 kama 15 ang akong pagabasahon sa ang buhing pulong giingon. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong sa bag-ong pakigsaad, mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Dili sa litra kundi dili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo ka sugo. Busa kanadeng daang pagi nga nagsulay sa pagtuman sa Napulo ka sugo mo man ang ikapat ka sugo pagbantay sa adlaw ipapahulay mo nang giingon ni Pablo nga doon nagsulay daang sa paagi. daang paagi aron maluwas giingon din misangpot hinuon sa giingon sa kamatayon apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. diha na day sila sa bag-ong pagi. O diha na sila sa bag-ong paagi wala sa daan. Oh, kay ang daang pagi mao man tong pagpahigayon sa napulo ka sugo Oo. na sa bag-ong pagi tinod ba gyud nga ang bag-ong pagi wala na sa pagbantay sa adlaw ipapulay brad makarayo. Klaro kay sinultian ni Pablo oy sa bersikulo 15 giingon. Oo, bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo ka sugo maoy paagi sa kaluwasan. Oh, ang napulo ka sugo nagtuo sila sa bag-o ng paagi wala na di ay katong ikaupat niya na nga adlaw nga igpapahulay. Unsay gingon ni Apostol Pablo kung ipadayon ka na nga wala na maday brad rin sumala sa pahayag ni Apostol Pablo nga ilang gihatag ang mga pangatarungan nga nangasayop na hinon paggamit sa Numeros Kapitulo 23, versikulo 20. Aniya ang payag ni Apostol Pablo, Reverend, sumala din sa Efeso, Kapitulo 5, versikulo 6 ang gingon. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa pinagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan. Kay tungod nining mga butanga ang kapungot sa Dios magaabot diya sa mga tawo masupilon. Oh, dili daw tayo patunto sa mga pangatarungan, mga mahal na mong tigpaminaw nga walay hinungdan. Nga naman nga mawalay hinungdan. Kay ang Israel may gipanalanginan sa nakasulat sa 23:20 sa Numeros, ignog Sabado na. O, nakita na to na, nakaroon. Dugang pahayag niya na, Brad Rone, ang pagpatinaw kung basahon tong nakasulat ka ganina sa 9:16 sa Kristohanong Katilingban, wala naman manumbaling. Ang mga tinunan ni Kristo ba, wala po'y pagpanumbaling ba niya na, Brad Rone? Wala kay lisod man pod nga ang ilang agalon nga si Kristo walay pagpanumbaling na silang nga mga tinunan nanumbaling. Busa gipahayag ni Pablo tungod kay si Kristo wala man manumbaling sa adlang ipapulay siya pod nagaawhag sa iyang mga isig ka magtuto diha nga dili na sila mabalaka o doon na may magsaway kanila sa lang wala na ipagpanumbaling. Basahon kung sulat ni Pablo dinis Colosas Kapitulo 2 versikulo 16 sa Kristohanong Katilingban mga kaigsunan nga Biblia gingon dinhi sa pagbayad. Ayaw tugot matud pa ni Pablo. Nga sawayon mo tungod sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagkong bulan o sa adlaw sa pahulay. Matud pa niya ayaw magtugot isig ka magtuto niya nga dunay magsaway
pinagi sa ilang walay pagpanumbaling sa adlaw sa pahulay. Dabi kami ngumana sila. Kanang nakasulat sa Colosas 2:16 nga wa sila manumbalik. Ceremonial law man na kanang gitawag og Sabat kay nabahin man daw kuno yearly Sabat pagbantay sa igpapaulay nga tinuig og kaning gitawag og monthly Sabat binulan nga pagpaulay. Pero ang 7th day Sabat nga ikapito nga adlaw sa semana Sabado weekly. Weekly wa na maunay gipasabot daw nga ceremonial law na. Kusog ra ba mo gamit ining pastor Sabadista nga si Mitchell Bindilio niya, iya ra bang isuporta ang ilang libro nga 70 Adventist Belief nga ang Colossus 2:16 ceremonial law ang gihunong. Niya sa Colossus 2:16 lang gyapon nga verse mga kaigsunan sa easy to read nga Biblia nako pagabasahon. Easy to read version. Dili na kini siya lisod kay easy to read na guni siya nga verse sa Biblia. Gitin-aw gidini gingon. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festival, new moon, celebration, and Sabbath days. Sa footnote, dinining mo nga bersikulo, Sabbath day, the 7th day of the week was a religious day for the Jews. Gitin na rin nga kinili ang Colossus 2:16 kung dito sa footnote sa easy to read, na gininasulod sa 7th day of the week. Di klaro na sa ubang hubad ng Colossus 2:16 bad makaroy sa Bibliang Katoliko nga Tagalog yun sana na pagkasulti pabantayon bata yan ang ikapitong adlaw nasaypan nila nag ceremonial law na. Giingon, kaya tuwag na kayong pansakop sa anuman tuntunin tungkol sa pagkain o inumin tungkol sa kapistahan sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Huwag na kayong papasakop, magpasakop ka na mga kaigsonan. Busa sa panahon kang Kristo katong Marcos 2:27 nga balikan nato nga nasaypan nila para nila kay sila may nag-drive murag adto sa kagustuhan nila pero sa kagustuhan sa Dios sa interpretasyon sa Biblia sama ras Numeros 23:20 ang ilang pagsabot og siya mingon kanila ang adlaw nga igpapaulay gibuhat alang sa tawo men siya da lagi gibuhat na sa kanang adlaw igpapaulay sa tawo pero ningos Kristo dili ang tao alang sa adlaw igpapaulay di wala na busa gani nining Biblia mga malamong tigpaminaw nga gitawag niyo New Testament Pinoy version. Giingog Pinoy version kay Tagalog sagol English kay Pinoy version man. Sa unang Korinto 9:20 ngadto 21 ingon ni Apostol Pablo, pag mga Diyos ang kasama ko, ingon ni Apostol Pablo, parang Jew ako. Kung ang iya kulong kauban Hudyo nahim sila ko required na sumunod sa law ni Moises. Sunod ko ito pagkasama ko sila para madala ko sila kay Christ. Ganon din pagkasama ko ang mga Gentiles. Parang Gentile ako na hindi required sumunod sa Jewish law para makonvince ko sila. Hindi ko naman sinusuway ang batas ng Diyos. Actually, batas ni Christ ang sinusunod ko. Kung saan gisunod niya? Batas ni Christ. At kahit hindi naman ako required na sumunod sa law ni Moises, sinunod ko. Pagkasama ko sila, nagpakarong ingon siyang gisunod niya para iyang madala kay sa madugay na sultihan niya nga batas na ta ni Kristo sa kasubuan na ni Kristo, wala na ang adlaw igpapalay. Sa mga malamong tigpaminaw, daghan pa untang atong pagatukiuno nga mga gisaligan na susunod. Atong pagatun-an og dili ka mo mahigawan. Iabot na mga oras, sa ngalan na lamang. Sabong magtutudlo, Master Tomas, di yun sinyo, kini ang inyong alagad. Evangelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan usab sa mga kauban nga evangelista. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Rini Telebrico. Kinusab si Brother Romy Rama Camus. O ginusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayong hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.